Igsuon bulahan gayud kadtong mga tawo nga mubasa sa pulong sa Ginoo sa matag adlaw, adlaw o gabi. Bulahan kadtong mga tawo nga magtuman sa pagbasa ni ana, ug bulahan kadtong mga tawo nga mamati sa iyang pulong. Ug ang pinakabulahan ni ana igsuon, kung unsa man ang imong gibasa, kung unsa man ang mga pulong nga imong nadungog, imo gayud kining gituman ug imo gayud kining gi-apply sa imong matag adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Pinadayag 1 versikulo 3. Bulahan ang mubasa nining basahon sa mga propesiya, ug bulahan ang mamati ug nagtuman sa nahisulat niini, kay duol na ang panahon nga mahitabo kining tanan. Igsuon ingon ang pulong sa Dios nga bulahan kadtong mga tawo nga mamati, matinud-anon nga mamati, matinud-anon nga mubasa, matinud-anon nga nituman niini, matinud-anon nga misunod niini. Bulahan kanang mga tawhana igsuon. Ingon ang pulong sa Dios nga wala kita masayod kung kanus-a kini mahitabo. Wala kita masayod kung kanus-a mobalik si Kristo nini nga kalibutan igsuon. Maong samtang may panahon pa sa atong kinabuhi, samtang wala pa mobalik si Kristo, may panahon pa kita nga mangandam sa atong kaugalingon. Dili na to hulaton nga moabot na si Kristo nini nga kalibutan. Mubalik na si Kristo nini nga kalibutan. Usa pa kita mangandam sa atong kaugalingon. Usa pa kita maninuod diha kaniya. Igsuon dili gyud nato kana hulaton. Samtang may panahon pa, samtang mahigayon pa sa atong kinabuhi, tungod kay wala kita masayod ni ng tanan igsuon, maninuod kita sa ato ang pagtuo diha sa Ginoo. Maninuod kita sa pagsabot sa pulong sa Dios. Maninuod kita sa pagbasa. Maninuod kita sa pagpamati. Tagaan na to og panahon ang Ginoo sa pagbasa sa iyang pulong. Tagaan na to og panahon ang Ginoo sa pagpamati sa iyang pulong. Ug ato gayud kining i-apply sa atong matag adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Tungod kay wala gayud kita masayod kung kanus-a mobalik si Hesus dinhi sa kalibutan. Maong igsoon ato gayud ikinabuhi ang pulong sa Dios aron mausab ug mabag-o ang atong kaugalingon ug adunay kasiguruhan ang atong kaugalingon. Amen. God bless sa tanan.